Warden Dominador Tagarda kung mapatuman sa Supreme Court ang pagminos sa mga binilanggo sulod sa mga pasilidad, hilabi na sa Misamis Oriental Provincial Jail and Rehabilitation Center kon imo PJ. Kinihuman plano karon sa Supreme Court nga magpagawas og libuan ka mga binilanggo aron dili maghuot sulod sa bilangguan aron malikayan ang pagtakboy sa coronavirus disease 2019. Apan susama sa gisulti ni Governor Bambi Imano, si Warden Tagarda nagkanayon, kinahanglan siguruhon sa korte nga mahuman sa mas dali nga panahon ang pagdungog sa mga kaso sa Persons Deprived of Liberty kon PDL aron paspas ang pagpakanaog og hukom nga tukma sa ilang nahimong salaod. Dako kay kung uyon 100% tungod kay kana siya nga programa kuan man na siya nga gitawag nga decongestion program tungod sa public health no kay sinati nato ang COVID-19 karong panahon na bisan sa mga presuhan nalunod na sila. So katong mga musulod sa kategoryang ginagmay lang o katong amikable lang nya mataga nga provision nya makaangkon og mga GCTE uyon kay kung kuan na siya kanang mapaspasan ni siya nga sitwasyon nga ang mga pirisong gagmay kaso pwede sila makagawas. Uyon kay ko sa sugyot sa Supreme Court. Sa kasamtangan, garbo nga gipahibalon ni Provincial Warden Dominador Tagarda nga wala pay nagpositibo sa mga binilanggo sa COVID-19. Kini tungod sa hugot nga mando ni Governor Bambi Imano nga hugtan gayud ang seguridad sa imo PJ batok sa makamatay nga sakit. Ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.